Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon pitsa 16 ning buwan sa Hulyo ning tuiga 2024. Sangan sa to station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-ISR Kabisaya Nonay B, ang mohatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, lalaki nga namatik ng gadala og droga nadakpan. Dugang bagong sakyanan magamit sa emerhensya. Mga nagpahigayon og bloodletting gipasidunggan. Balita sa kauluhan, Presidential Security Command Chief Morales gipaniguro nga luwas si Presidente Bongbong Marcos sa SUNA 2024. Representative Castro og kanhi Representative Ocampo gihukman og unom ka tuig nga pagkabilanggo. African Swine Fever Vax Trial ipaundang kuno galing adunay motumaw nga problema. Pamilya Duterte kinahanglang tubagon ang pagkalambigit ini sa 27,000 ka mga extrajudicial killing sa War on Drugs campaign. Balita sa gawa sa nasod, White House gilimod nga nagpatambal si Biden sa iyahang Parkinson's disease. Balita sa kinabuhing Kristohanon, 7 ka mga Kristohanong pamilya sa India gipalaya sa ilahang baryo. Ini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bultong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita din sa Iligan, namatikdan sa mga operatiba sa Police Station 5 ang usa ka lalaki nga nagahupot o ginadili nga droga atol sa ilang operasyon sa Purok 2 Barangay Saray ning Baguhay lamang. Taga Barangay Tubod ang suspek og dayo lamang sa Barangay Saray. Nakuha gikan kaniya ang tulo ka pakete sa gituang Shabu apan gilimod sa suspek nga nakuha kini kaniya. Human na imbentaryo ang nakuha nga mga droga sa presensya sa barangay official sa Saray o kawanin sa Department of Justice. Gidala kini sa Police Station 5 alang sa tukmang disposisyon. Gi-turnover sa lokal nga kagamhanan pinagi sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office ang dugang duha ka ambulansya o speedboat nga magamit sa panahon sa emerhensya. Adunay dugang usab nga 7 ka patrol rescue vehicle nga ihatag sa Barangay Santo Rosario, Tomas Kabili, Mandulog, Tubod, Del Carmen, Palao, Buruon ug poblasyon nga makatabang usab sa paspas nga pagresponde diha sa mga kabarangayan. Sumala pa ni Sander Bughaw ang operasyon sa chief sa ICDRRMO nga lauman usab sa mga mosunod nga bulan ang lain pang patrol rescue vehicle ngadto sa ubang mga kabarangayan sa syudad. Tinguha ni Mayor Freddy Siao nga makabaton og rescue vehicle ang matag barangay aron makatabang sa paspas nga pagresponde sa panahon sa emerhensya o kalamidad. Sugdan sa ICDRRMO sa sunod nga bulan ang pagpatrolya sa mga kadagatan matag Sabado ug Domingo ingon man holiday nga mo'y daghang mga ligo nga mga tao. Gipasidunggan ang usa ka gatos og 7 ka mga LGU og organisasyon nga mihimo og blood donation drive sa ilang mga lugar. Nakadawat sila og sertipiko og awards atol sa Blood Donors Month celebration niadto nakalabay nga adlaw. Gipanguluhan kini sa Department of Health, Amay Pakpak Medical Center, Lead Blood Service Facility. Gipadayag ni Iligan City Mayor Frederick Siao ang dakong pasalamat sa mga donors, ang generosity sa paghatag sa ilang kaugalingon aron ang uban mabuhi dili lamang sa usa ka donasyon sa dugo apan usa ka donasyon sa paglaom. Ikaduha nga kahigayunan og sa kinabuhi mismo, gipasalamatan usab
ang mayor sa mga medical professionals ug ang Golden Ear sa Amay Pakpak Medical Center tungod sa ilaang dedikasyon sa pagluwas og kinabuhi og pagatiman sa panglawas sa mga tao. Gidayeg usab ni Dr. Alinader Dinalang, Provincial Health Officer sa Lao del Sur ang blood donation program sa Amay Pakpak Medical Center tungod sa dakong kontribusyon ini aron makabot ang target nga igo nga supply sa dugo. Base sa statistics sa Departamento sa Panglawas, kinahanglan ang 1.5 million ka unit sa dugo matag tuig sa tibok nasod. Apan niadtong niaging tuig nakatigom og 1 ka milyon nga unit sa dugo o kinahanglan pa nga dungagan ang blood supply. Nausab na ang sitwasyon tungod sa ang atong mga health facilities sama sa Amay Pakpak nga naningkamot og maayo aron matubag ang seryoso nga panginahanglan sa atong health system o komunidad. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligang nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Gipaniguro ni Presidential Security Command Commander Brigadier General Jesus Nelson Morales nga luwas si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa nagsingabot ni ining State of the Nation Address una sa Lunes, Hulyo 22 ning tuiga. Sa pagpakigpulong ni Brigadier General Morales, iya ang gipasalig nga nakahanay na ang ilang security measures. Ana sa halos 1,500 ka PEC personnel ang gipahimutang sa sulod og gawas sa batasang pambansa complex sa Quezon City. Gisulti ni Morales nga wala sila giusab sa security protocol nga ilahang ipatuman karong SUNA 2024. Sumala pa niya, nakaandam na ang Presidential Security Command nga maoy mutubag sa unsamang mga posibleng eventualities. Gisiguro ni Morales sa mga tawhang Pilipino nga luwas ang presidente. Nagdumili usab si Morales nga maghatag og komentos kalabot sa pamahayag ni Vice President Sara Duterte nga gitudlo niya ang iyang kaugalingon isip designated survivor sa gipahigayong Interagency Coordination Committee meeting kagahapon adlaw sa Kamara. Gibutyag ni Morales nga nasa 22,000 ka mga uniform personnel ang gideploy aron maghatag og seguridad nga panguluhan sa Philippine National Police. Gihukman sa Tagum, Davao del Norte og Silot nga pagkabilanggo mao sila si ECT teacher sa Party List Representative Franz Castro ug kanhi bayan muna Representative sa Toro Campo. Hangtod sa 6 ka tuig nga gipahamtang nga pagkabilanggo tungod sa pagbutang sumala pa sa pagkapiligroso sa mga minor de edad diatong Nobyembre 2018 sa 25 kapahinang desisyon natumbok sa Tagum Regional Trial Court Branch 2 nga adunay sala sila si Castro ug Ocampo og 11 kauban pa nga pagsupak sa Section 10 sa Republic Act 7610 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act og sila gihukman sa pagkabilanggo gikan sa 4 ka tuig hangtod sa 6 ka tuig. Gimanduan sila sa hukmanan nga magbayad sila og 10,000 pesos isip civil indemnity og 10,000 pesos isip moral damages sa kada minor de edad nga adunay interest nga 6% kada tuig gikan sa pagkahimong final sa desisyon hangtod sa kinatibuk ang pagbayad. Samtang giabsuelto sa korte sila si Pastor Edgar Ugal, Reverend Ryan Magpayo, Elier Ordinesa o Reverend Jory Jaime tungod sa kakulangon sa prosecution nga pamatud-an ang ilang akusasyon. Gilayon usab nga gialmahan sa kampo ni Castro ang nahimong desisyon sa korte.
Padayon sa balita sa kauluhan pagyapon, ipahunong ang trial sa African Swine Fever kung ugaling adunay mutumaw nga problema sumala pa sa opisyal sa Department of Agriculture. Kini human nga gitambagan ni kanhi Department of Agriculture Secretary Leonardo Montemayor ang ahensya nga maginahinay sa pagpahigayon og trials alang sa African Swine Fever vaccine. Kini subay usab sa pasidaan sa World Health Organization for Animal Health sa mga nasod batok sa paggamit og substandard nga African Swine Fever vaccine aron masumpo ang nasoing sakit apan kon pagsiguro ni Department of Agriculture spokesperson Assistant Secretary Arnel Demisa nga mopailalom sa insaktong proseso ang ginahimong trial sa bakuna kontra African Swine Fever og masayran sumala pa niya ang efficacy nini sa resulta sa controlled vaccination. Una nang gisiguro usab sa opisyal nga aprobahan sa Food and Drugs Administration ang unang bakuna kontra African Swine Fever alang sa commercial distribution karong bulana sa Hulyo apan sa dili pa usab kini magpahigayon una ang Department of Agriculture og mass trial nga bakuna. Loyo nga ilikay ang tinuod nga isyo gibutyag sa usa ka Manila sulon nga angay at tubangon og tubagon sa pamilya Duterte ang ilaha sumala pang pagkalambigit sa extrajudicial killing sa gidaghanong 27,000 ka mga Pilipino sa implementasyon sa War on Drugs campaign sa nakalabay nga administrasyon. Gipunto ni Manila Representative Joel Chua nga milutaw sa mga saksi sama ni kanhi pulis Colonel Eduardo Acerto sa pagdungog sa Kongreso nga gilambigit si kanhi Presidente Rodrigo Duterte o mga duol nga kaalyado nini sa ginadiling droga. Gusto ni Chua nga makakuha sa categorical answer labaw na sa direkta sumala pang gisulti ni Acerto nga si Duterte ang protektor ni Michael Yang ang kanhi economic advisor sa kanhi presidente nga giakusahang usa ka drug lord. Nauna nang gimando sa House Committee on Dangerous Drugs ang pag-aresto kang Yang nga milutaw nga pangalan sa pagpahigayon niining investigasyon kalabot sa nakonpiskang 3.6 bilyones pesos nga kantidad sa shabu sa usa ka warehouse sa Mexico, Pampanga. Samtang nagpahigayon sa pagdungog ang komite kalit nga gipalutaw ni Vice President Sara Duterte nga mudagan sa pagkasenador ang iyang amahan og mga igsuon nga sila si Davao City Mayor Basti og Davao City Representative Paulo Duterte sa 2025 nga midterm elections. Gawas kang Acerto, milutaw usab ang self-confess nga kanhi membro sa Davao Death Squad nga si Arturo Las Cañas nga giakusahan ang kanhi presidente nga usa ka kanhi drug lord og pagpatuman sumala pa sa Peking drug war kun diin 27,000 ka mga Pilipino ang gipatay. Sa nakalabay nga pagdungog sa House Dangerous Drugs Panel, gisulti na Acerto nga si Yang ang nalambigit sa illegal drug trade o nalambigit usab sa multi-bilyones pesos nga Farmale scandal. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gilimod sa White House ang isyu mahitungod sa nagpatambal si US President Joe Biden sa iyang Parkinson's disease. Kini gipamahayag sa White House bisan pa man nga sa ikawalo kahigayon nagbalik-balik ang usa ka top surgeon sa nasod ngadto sa White House ang naasoing doktor na ilang nga usa ka mga doktor nga nagtrabaho sa White House sa medical unit hinungdan nga magduda ang mga katawhan nga adunay sakit si US President Biden. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipalayas sa ilahang baryo ang 7 ka mga pamilya sa nasod sa India human nga sila nisunod sa tiilan sa buhi nga gamhanan nga Dios. Tungod dinhi, napugos ang 7 ka pamilya nga mulaya sa ilahang baryo nga walay pagkaon ni balay nga temporaryong mapuy-an. Gihatagan sa mga Kristohanon ang naasoing 7 ka mga Kristohanong pamilya aron nga matabangan, mahatagan og saktong pagtagad ang ilahang mga panginahanglanon. Bisan pa man nga giakusahan kon gipasakahan og kaso ang leader sa baryo nga nagpalayas kanila, walay gihimo ang kapulisan aron nga kahatagan og pagtagad ang naasoing kaso. O
O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, kaganihang alas 3 kadlawon nasigpatan ang low pressure area nga gibanabanang base sa available data sa Pag-asa anay kani mahimutang sa 310 kilometros sa sidlakang amihanang sidlakang bahin sa Davao City. Samtang ang hanging habagat may makapiktar sa western o southern Luzon ug ingon man dinhi sa Mindanao. Ang eastern Visayas, Caraga ug Davao region makatagamtam, makasinati og umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan karong adlaw, ilabi na panahon sa kapunon ug sa sayong takna sa kagabion kini epekto sa low pressure area. Ug ang Metro Manila, Zamboanga Peninsula, BRMM, Socsargen, Cavite, Batangas, Bataan, Occidental Mindoro ug ubang pang parte sa Pilipinas makasinati gihapon madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pagulan epekto sa hanging habagat. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnawon ana sa 26 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:35 ug mosahop unya sa alas 6:29 sa sayong takna sa kagabihon. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa itong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Petjan sa balitang lokal, Coney Island. Sa ito'y station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat og maingon. Maayong buntag, Iligan.